Primetime Queen Marian Rivera excited sa upcoming serye kauban si Gabby Concepcion ug uban pang mga Kapuso Stars. Samtang Royal Blood, hapit na nga masaksihan sa GMA telebabad ug Kyline Alcantara gisaysay ang kaagi niini una nahimong artista. Nag-uban-uban sa usa ka story conference si Kapuso Primetime Queen Marian Rivera, Gabby Concepcion ug uban pang Kapuso Stars alang sa bagong serye nga paggabidahan ni Marian. Gani mixed emotions ang aktres human makabalik na finally sa acting after 4 years. Samtang sugod June 19 si Kapuso Primetime King Dingdong Dantes nasab ang atong atangan sa Royal Blood. Busa ayaw pauwahis sa matag episode sugod karong Lunes alas 8:50 sa gabi sa GMA. Ug gibalikan ni Sparkle actress Kyline Alcantara ang iyang kaagi una nahimong artista ug karon bida sa Love is Love at First Read. Saysay niya, nakasulay pa kini og sakay sa truck sa gulay, kauban ang inahan aron mag-audition. Apan wala kini nahimong babag sa iyang paningkamot ug mapasalamaton gihapon kini sa iyang naabot karon.